ulit tag sayo ani kay simba ugma kay sayo ta katulog. Ayan. Sayo ta katulog ani. Barihan nato ning balay kay simba man ta ugma. Kaya apa ni abrehon ay. Isirad ano pagpaayon papa. Grabe mo po na niya. So what's up guys, nanapunta diri higda ta guys, mubangon ta diri. Good morning sa inyong tanan kay musimba ta karon Domingo ha. Adlaw mangaron pagsimba. Sayo ta po pero labi pa man ta ikatulog unta diri guys, pero mubako na lang ta ani kay maligo ta kay mubangon ta kay maligo man ta. Udre mo gawas ta aning muskit nako kay muskit ko diri kay daghan manggong lamok. Mo nang muskit na lang ko mugawas ko diri o tanawa sayo kay sa buntag naman di ay mao nang maligo na lang ta ani guys. Ligo ta kay para praise ba. Pila ra may kaligo dali ra kay mahuman aw matik dayon dali ra kayo. Pila ray pag ilis pag human kape din ta Energin. Mo na ni atong ikan ikape guys, Energin sayo pa sa buntag mag Energin na ta kay para himsog ang lawas o diri nato botangan natog ininit tubig, botangan natog kape og diri si papa nangapipod kay para pagdungan mi adto na din mi sa bahan o diri kape unahon sa ang iring kay samok-samukan makining iring o diri mga pita sa gula nato og luto kanon kay para happy pod. Balag way sudan basta na kape o dire nakailis na ta nakasapatos na padulong na mi simbahan gawas na panit sa mobalay og musakay na mi sa aning motor og padagan mi padulong sa sentro. Kini makita nyo na guys nga unsa pa na diha nga layo pa man among dagananan padulong sa simbahan. O diha makita nyo daya guys nga na truck nga gasunod o paangat na mi padulong og kan abot na gid mi anong taytayan anang ibabaw na guys kanang gablo mo na simbahan o kanay mo lakaw-lakaw ko dire kay kining simba-simba puta ginagmay pod.